I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip with your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Hello mga ka-listeners, mayong hapon o ang oras alas 5:50, hapit na alas 6 mga ka-listeners o nadugay kita andeng sumpay mga ka-listeners tungod sa mga dunay mga kakulian, no? Problema. Katulad ng problema mga ka-listeners na agyo na tuniagi pizza June 6. Nagpa-check up ko mga ka-listeners, no, sa kuang mata. Kay naghumpag siya mga ka-listeners. Tinga ako kay ganong kanang mututok kong cellphone. Ano kanang bugat ng paminaw repita. Na kuan sa siya kanang lami kay sig piyong ra pa. Dali ako magpiyong-piyong atong makatog. Yan na bitaw kay lain kay paminaw bitaw atubag cellphone. Nya kay akong mama kay check up na siyang mata kay sakit ba di akong giinan siya nga magpa-check up tama kay mag-check up ko na kuha kay ko sabot ani nganong project na ay kanang kuan ba mutog siya nagluha kita mga listeners moto nga pag-check up na kakuan gid na jud ay problema, no, sus may gani kay nakapa-check up na o naresetahan yung ko kuan kanang para sa mata, no, duha ka drops usa pang kuan siya pang patay sa kagaw, no. Tingali ito tungod to sa mga abog-abog ba na magsakay motor bitaw mga listeners nya labi na gabi nya na ba mo to nga dugay-dugay pud tawo tong gidala-dala ba kay abi na ko sa kuan na to ba kanang sa sigir katubang screen bitaw pero mao na dito dai ana day kagaw mo pagtan-aw sa kanang ilahang mura bitaw microscope kita gyud nga naghubag og nadyo ko nay kagaw, no. So, salamat kayo kay na kuan na gyud na check up na gyud mga listeners niya nadugay-dugay kita og upload sa drama, no, labi na ning Digong Kantuboy. Ning lapas na tano balik duhang semana na karon mamawi lang ko kay maka-upload ta karon mag-edit na bugaan para ugma tingali maka-upload ko ta sa part 5, no, kay part 4 man ta karon so ugma pohon panikamutan maka part 5 ta kay nag-abot naman ang yang duha na ka semana ba balik duha na ka semana ang episode pero pwede ra siya ako siyang sumpayon pero ay, di na lang kay ang uban nangita na sa sumpay ba
ugma na lang pohon ag kuan ang part 5 so kay edit pa nya mag kuan pa po ko sa sorting di malasa mag intro vlog mga listeners no kay para kuan maka upload tas part 10 kay dugay-dugay sa tunga wa masumpayen no daghan sa nangita no nya mabasa sa ko unya na lang siguro kung basas yung comment sa ending na no kay kining kay napamantay intro nga mga product pamasin og nay mo palit ba hinatong tanay mo palit kay pait kayo walay agi lisod ba lisod diri kay kabantay mo sa buang lahi na no di napayag nag-abang mga listeners nya dako sa big bayranan sa abang ano no sa matagbuan kay tubig ug kuryente mo na nga lisod-lisod yun mga listeners lisod-lisod yun ug kuan hindi ko maka-upload mo na masin na ko ning mga magtagog products kay og naay mo palit maka porsyento gamay no naot ang tanay mo palit nya kay lisod kayo gud paminaw na ko lisod jud optionon kayo kay kada buwan ay bayron nun yan na ba abangon nya tubig pag kuryente no medyo layo-layo ni sa syudad ni among giabangan kay katos mga syudad 7,000 man ang kasagaran 7,000 hantud sa 10,000 bitaw ang abangan sa mga balay ita diri kay layo-layo sa syudad ita gamay ubos-ubos 5,000 ang among buwan na rin pero lahi po nang bayad sa kuryente o sa tubig mga listeners muna nga bugat-bugat sa paminaw no na ako'y makonsumo nasakit pag yun punaan pa masakit ba hindi bitaw ni mo damhon sakit niya kahit mga tambal check up resita yan na ba manamasin ko sa mga magtagog product og naay maluoy mopalit ng mga sa Shopee bitaw kato ako kator po mga product na akong nasuwayan nga legit no di ko motagog product nga wala ko masuwaye kay basig kanang nay mga way ba nga may mangil na imor ikaw rin nakaporsyento niya na ba pero katong naay sa nag unboxing ko og kanang katong para shake mga listeners tong portable nga pang shake motug-an gusto nila to kay nato nasuwayan gito na po to di siya kakaya og kuan kanang magdugay bitaw siya og kanang shake kay hinay ra iyang power di siya kakaya mo makaya niya kanang mga mangga tingali mga mangga kay nakasuway apple kaya na yung apple pero kuan lagi hinay siya ba hinagtuyok pinuho nimo ng apple na i-shake nimo ato nga kung gitag na shake mapino man siya pero malagi hinay muna nga di ko mo kuan na to kanang kasi mo palit no kay kasi magmahay no kaya ako para ako giugihan ako ato kay kanang para kanang naay mga mangga ba kanang gatas bitaw shake nimo yan na pero kung mag-shake og mga gahi-gahi di salir may chance mga listeners mo na nga hindi na to na ko i-appeal og tag katong pang shake magtag-tag lain nga video para kanang legit yun nga subok matibay no kanang gamit po sa ato ang para mga pang vlog no yan na nya lang ko magbasa sa inyong comment mga listeners sa human sa drama kay kuan nanal ba nag-comment ay nga taas pa ko na akong istorya kasi sa drama explain ako ni mga listeners ng anong makaingon ta nga taas kaya ang drama mubo ra gid mga listeners no by episode kada episode ana mubo ra kayo ang nakataas ana ang iyara nga kuan kining digo nga drama ba no explain ako kay na may nag-comment yun nga bubuar sa case drama siya taas pa ko na akong istorya explain ako na nga ang matag episode sa digong mubo ra kayo ang nakataas niya nga mutongtong sa mga tag 10 minutes 12 minutes tungod na sa yang music ba nagigamit instrumental mga background niya na ba mo rin nakataas pero i-edit na ko na isa ka episode ni-edit na ko kanang kuha na kung copyright mutongtong na sa tag 6 minutes 7 minutes mo na nagsumpay sa balik pito ka episode di ka abot og 1 oras mga listeners no
Moabot na siguro ko sa oras kay madugang ni ako ang vlog, no? Kay ang drama niya bubo ra, ang nagtaas niya ang iyahang instrumental mga background music. Mo na akong explanation mga kalisers, no? Kay na ining comment ba. Nindot unta po og na lang ni tag paabton og tag napulo tingali, no? Kay ang alanganin ang tag 7 days nga episode. Di ka abot mo na out sa kamubo ba? Ang nakataas niya ang iyang mga music background. Pwede ra siguro na kung utrohon ako ni ang akong pag compile itag na po na ko kadlaw kay para moabot sa 1 hour kapin kay alanganin og 7 days episode. Labi na kay mubo ra mo tag drama. Mo di ka abot og 1 hour, no? Ay uban mo abot siguro 1 hour kay di man sad magkaparihang batag episode na ay taas na kay mubo. Ana niya mga dahil sa ubang drama nga tumpak yun, no? Ang iyang minuto maabot og 13 minutes, 12 minutes, mga 13 minutes niyan na sige kuhaan og copyright. Lahi ning digong kay mubo ra gyud. Ang iyang music may nakataas. Yan itaas man akong intro vlog mga kalasanes. Itong bilangan paminawan niyo ang part 4 sa Digong Kanto Boy. O karon higala sa atong sugilanon nga naguluhan, Digong Kanto Boy! Sadya gini. May giabibahan sila na. Digong! Uy! Digong ilang gitawag. Yaman dragon. Kita na! Digong! Ay, kita na. Digong kuno. Fight me, Digong! What the style? Ilya style! Tabi! Panukpunod ka ng taon ka? Sus! Sayaw ko. Sagol ka na. Hindi na. Gibuhan siya mga tao. May style siya gilias gibuhan para. Bay Digong. Undang na ko. Dalibay. Bida surtil tawa ng pailob lang ko kay bida dako kay lawas. Piti mo ito siya. Guwapa ko pailo ba? Marigod ka. Huwag ka magwaw. Badasi mong gibati. So daw kita makaingon sa kagubot ba? Mahal na ba kayong sound nga ilang yabangan tao? Ano? Pilam di abangan na sound ba? Ha? Murag tanaw na ko, murag 15,000. Ang ilang abangan ng ilang sound Bito system. no? Da. Inom ta ka ba na? Okay, inom ta. Unsaya to inom. Bero, binaw. Tubig laya ko. Nabangas ka! Bay! Bida, uy! Pasok na di sigarilyo, bay! Anggal ka? Buwan di ka! Kindisan! Gubota! Koda? Bida, wala line! Katong grupo ganina nga nanood! Bawo to eh! Katong nanok po! Bawo yung dag! Gubota na ba? Say, yagaw na, bay! Bay! Wata ka, bay! Sabi ko, ibalik sa diskuan! Kung nagsagubot ang mga tao! Kita ba? Kita ba, man? Mag! Osto na, brad! Balik ko na! Kamatra, pilampil ka na. Buhay na tao! Buhay na siya! Bunaw na ka na! Kuwang pa ni! Kinsaw na mo? Ako? Tama na mo sa gubot! Kaming Bulldog Boys! Abo ba? Pues! Hunong na mo! Hunong! Kijaga! Kamo?
Bulldog Boys? Ako, Kanto Boy. Unsa? Di ay Kanto Boy di ka? Pres, bailo tigaw kung kinsa ni mga Bulldog Boys, ha? Yaman tra, kalihay na. Pamahawa mo, Hiro na. pamahawa mo. Naglingo-lingo mga tao rin sa dalang mo sa mo. Hila si mo. Maduan ni mo mga Bulldog Boys, ha? Ngigag ko ninyo. Gamit mo yung pangan sumandot nga pangan sa ero. Ha? Gusto rin mong lingaw-lingaw, ha? Lingaw-lingaw yung gusto. Gusto mong lingaw-lingaw. Okay, padayon. Dali, okay. Okay, Ako na po. Sige pa, ikaw. Samay he. Ha? Samay. Ay, murag. Tabang mo, Bulldog Boys! Tabang! Sige, bay! Hamag mo, sige! Back to back party na, bay! Magaling ko ta! Ayaw! Hamag mo! Aron makatilaw mo ka na miss ko ka! Makanto mo! Ikaw, kadahan ka! Aron ka sa kong ilong ka! Away lingo-lingo, ne! Sana? Sige, bate! Dali! Wala, Diyos man mo yun. Sibat! Ayaw mong sibat, oy! Papundagan! Wala na mga pulis, ba eh? Mas maayong ganaan yung mga polis. Mas mayo ito. Magkakabuldog. Kita mo na bulog ka ni. Animal. Likon kayo doon. Sila ang Kanto Boys! May giniabot mga pulis na. Oh, bay. Salamat po sa mga nanalipod na ito, mga itong youth organization, bay. Sila man nagsultis mga pulis gawati sa igol na tanalipod sa mga tao sa playbot. Tinawag ka na, bay. Nilipod na ito, basta kung kabahin na ko ikatugol, bay. Ha? Maginanao lang ko sa mga paghitabo. Bahala kong sinangatan, bay. Basta makikaway ko. Basta makita lang ko. Basta naalang ko sa katulungan. Mau yun, bay. Ahak lang. Ha? Sus, saludo sila ni Boy. May kunwa pa kuno ka. Musamot yung gubot. Gila ka nilang hero. Hilas ang paminahon ni Hero ko taon. Layo na kayo na tinuod, bay. Makikaway ko sa mga taong balasubas o guwain batasan. Tinawad sakto sa ka, bay di ko. Di tamang padaw-daw, bay, tikong. Bay. Bidaw sa... Sa kanto ito na? Bulldog Boys mo ko to. Mga na yung ipailan, Bulldog Boys. Ngiga nila eh. Bulldog na. Purbida. Bulldog ha? Purbida. Ilamang bulig-buling ang pangaan sa bulldog nga iro. Nangaan man sa iro nga ngay paggaon niya amumahon. Tinawad ka na, bay, tikong. Kung doon ako iro na sama na, panggaon ka na kumain. Oo, malun mo sa siya sa iro, bay. Pitaw sa plagi. Hindi mo naka-afford na ng ilang pagkaon. Hindi mo lagi. Kung sila bulldog. Kita! Kanto Boy. Nga wa man atong tirahi. Maumato ang atong target. Kung ato ng buhato na, di ta makagawas dito. Kaya diya may mga pulis. Samtang kay. Bitaw sa no. May gani kay nakasibata. Kaya kita magpagkita ng tumuli. Palamig ka. Ay siguro na kuso-kuso unta ito. Ilabi nag-breaks nga Doberman. Ay nila taharo di ka matataos na kayang. Bay. Ay. Siga suga. Kinsay. Karon lang mo, tikong, ha? Nanay. Diin man mo. Nanay. Nanay. Kung kuan na linig imong hawak niya. Nanay, kuan kining. Nanisko mo? Nisko, nay. O, nay. Wa man lagi mo mananghid. Ay, walang taon kayo mananghid, may. Blibaran, sud ni mo. Maona diha. Di mo mananghid.
kay unsaon pugngan man tamo. Unya ni diretso lang mo. Simba kung tunay na hitabo ninyo, unsaon na man lang ha? Igo na lang mo ugkat si nanay kayang ninyo. Kung pagkuanan na mong hawak niya. Kontra, good kay na nakuha ng disco-disco, oy. Kay, pagkadaghang yung mahitabuan ng disco. Nay. Mag-abot niya ang nagkalain-laing grupo. Na ay mga ganggang. Unya, mag-agubot gidayon na. Di man siya tingalitan na na yun. Siya'y dili good itaon. Sa pagtuon ninyo, ihas ko ang disco. Oy, kaniadto. Muadto sa kong disco. Kada adto na ko naagid ng away. Mao nang basta tungang gabi na makuyawan ko kay wala mga hubog na mga tao. Ana na mag-inom taliwa sa diskuhan. Unya manabako pa. Dayon mubuak og botilya. Gobot dayon. Naibaw ka na, nay? Of course. Kahibaw kaayo sa pagtuo mo na ko ihas. Sito di ka na, nay? Sito mo lang. Porting situha. Ay, laing hinungdan sad no nga kanang paghitabos disco. Kanang samtag magsayaw, magsigig warawaras ilang sigarilyo hangtod nga makapaso sa mga tao. Mao na gubot dayon. Mao gid na. Ay, mao gid kasagaran nga mahitabo. Onya magpasikat dayon. Dayog pur mag-circle. Onya naa dayoy mo showdowns tunga. Correct yun ka na. Correct. Tamparusan tamang iko nga karon diha ba? So hito kay ko ana. Kay usa ko sa labing maayong mubudots sa una. Budots ay? Budots. Og dunay nakaparis na kus budots may musayaw. May kay mubudots. Kuan ka nag-ibog magkayto nako. Kinsa pa nga na? Si Archie. Archie Vidyosa? Ambot lang siya pilido ato. Basta kay human na mong sayaw. Gikulatas Archie, oy. Kinsa ni kulata? Bulldog Boys. Usa? Bulldog Boys? Naapo na sa una, nay? Oy. Bulldog Boys. Pero sa una, naay Kanto Boys. Mao po day. Naapo day Kanto Boys sa una? O tekong og ang imong amahan miyembro sa Kanto Boys. Unsa nay? O lagi miyembro kadtos kuan katus tatay nimo. Unsa ko di? Onya, didto man mos disco od sabay dahitabo gubot no. Okay ra nang gayang. Way gubot. Mao ba? Sa sunod ha pananghid mo. Kun mo adto mong diskuhan pananghid in taon mo. Naunsa aron makapangandam kog tawag og pulis ingon man ambulansya. Nay. Oy, Daimir na, kasayo good nimo. Magbuntag nang. Asa sila si Digong og Tikong nang? Ay, wa pa mamangon, naghagok pa ron. Mao ba? Kaadlaw namang nauli. Kaadlaw na? Nanis ko na mga kanahan gabi Wag yung pahibaw na ako. Tinuod ko di ang balita. Ha? Usa pa palita Kuan. Ay, naunsa ba di? Oy, dali una dire sa suod. Painit una. Higop una dire og init. Nay, ni ako'y kanang kapisino. Kapisino? Kape. Sinunog pugas. Mao na'y kapisino, day. Di asa ipandesal, Salamat nang. Sa tong imong giingon nga balita, inday? Gubot ko no ang disco gabi may nagrambol. Gubot? Oy, wabad lang kinagsulti na kustikong ug dikong anak. Tingalig ba sila masulti ni mo kay basig na hadlok nga motug-an nimo nang. Oy, kamanga. Ay nga mahadlok man sad sila. Kinsa man di ay ang naghimos gubot. Diha ko ni pundok sa mga batanon nga nagdaan ko ng Bulldog Boys. Nya, ang kaengkwentro, ang Kanto Boys. Kinsa man ang Kanto Boys? Kinsa pa?
Sila si Digong ug Tikong. Unsa? Sila si Dikong ug Tikong? Mao na nang, sila na. O gibati kog akong kabalakan nang. Nga basin og dumtan sila. Mapatyan silang duha nang kayang. Butang ka na nga, dili ko ka na ikatugot. Dili ko gusto mamatay si Digong nang. Dili. Mahal ko siya. Mamatay ko kung mawa si Digong nako. Mirna! Muna may anhi ko din nang. Kay basin og dumtan sila dito. Katong ilang kontra gabi eh. Ay, kadiyot lang, Mirna, ha? Ako pukawon ni mga kanahan. Hoy! Bago na, oy! Naas, Mirna, nagita din yung Digong. Bangon mo, oy, kay Naas, Mirna! Mirna. Namakak di ay mo nako, no? Si bakak nga mo ni mo na eh. Wa mo busulti nga nakakita di mo grumble dito sa diskuhan. Ay, si nanay. Maliit na bagay. Maliit na bagay. Di na maliit para nako. Ay, Napubihan ako anang disko. Unya na ay magrumble. Ay, kay katuin taong gisulti nako ninyo namatay ang di Paris na kong budots kay gisuyaan. Diin mahitabo sa diskuhan. Mauna nga napubihan ako anang disko itaon. bay, Digong, matasa na ako sa Mirna. Naa dito, nagpaabot. Bangon na mo! Ay, sade eh. Siya binaganaw na iguron badlong Digong taon na to. Bisan pa, dili mo angay manghilabot, Digong. Pasagdan ninyo sila. Naloy na ko sa mga batanon nga nag-organize ba yung taon ba. Mahal ko na ang ilang abang sa sound system. Hindi nga, di sila magkabal. Tungkol kay sila may nagda sa kagubot. Moto nga, nitabal ako. Bisan palagi, gipasagdan na lang unta ninyo. Dili lagi mahimo, Merna. Dili mahimo pasagdan ko sila. Ha? Dili ba dapat sa kong konsensya nga maghinanaw lang ko nila. Basta may mahimo lang kung mutabang yun ko, kutob sa kong mahimo. Ako na buhaton. Ano yun sa naman lang? Kundumtan mo. Tingnan maghimo to sila glakang batok ninyo. Oh, kung nila na buhaton sa naman, di na magkapugong nila. Jose? O yan si Mahitabo? Ay, kabala ka. Samtang may hangin pang bugawa sa kong ilong, ginahawa ko. Di pa ko mamatay, Merna. Digong! Hangyo ko lang pa. Samta lang ko. Kaya bisa kong saon. Di kina ko kaya nga maghinanao lang sa mga taong abusado ba nga magkimo og tilimaay. Sa taong ginana ko sila. Oh. Magpakahiro ka. Pilit ka sa posporo? Wa ko mangandoy nga papilit sa posporo, Merna. Para na ako, importante nga samtang naapo ko'y kamot, gamiton ko kini sa pagpugong sa utang binuhatan. Dili makaako ang ako mga mata, nga ako lang piyungon, para dili makita ang ilang daotang binuhatan. Dili ka na mahimo. Dili sa mahimo nga, dili mula ka nga ako mga tila ron sa pagtuol sa mga taong badlungon. Ha? Dili ka na mahimo. Di isang kapug nga nga kung papangamusulti kanila. Sa pagbadlong kanila. Pero kung di isa mo pato, diha, magsugod ang laing misteryo. Digong! Ay, kabala ka na mahal ka. Umausan ni Timani. Nibisan kinsa mo pasipani mo. Andam kong ibuhis ang akong kinabuhi. Digong! Mao ka ng tinuod. Tawag ko ni mo, Daddy. Yes, my son. Dili na ko makontak ang magabuutan tang bulldog. Ngano, Dad? May balita ko. Nasangkot sila sa kagubot kagabi. Unsa lang kagubot, ha? Nagubot ang diskuhan. Tungod sa mga bulldog boys. Unsa? Yamat na gud. Tawgon ako sila. Pangulatahon ako sila. Makalagot! Daddy, niabot na sila. Very good.
Ariya dayon. O, dade. Kinahanglan nga moari dayon sila. Aron mga on. Lamian kining ipaluto na kong puchiro. Ayaw lang sila bakan, dade. Sa mong popopotsero. Pakanon. Aron kon mamatay, busog. Lingkod. Salamat, sir. Domo kami gatot, sir. Maya, naghinapon ka pa. Alalingkod. Thank you, sir. Good. Maningles ka pa. Nakalingkod na ka mo. Yes, sir. Salamat, sir. Nakalingkod na mo. Karon, barog! Unsa guday ni sir? Barog mo mga kauban, barog. Karon, nagbarog na ka mo. Lingkod! Lingkod na sana. Karon, barog! Pitbull. Karon, pangaon mo na ay laming sudan. Putsiro! Patsiro! Lala, pangaon! Di katun, busing, di katun. Kau labing pugos, thank you, sir. Kaon mo'g maayo. Aron kong mamatay. Busog! Pitbull. Muhangyo lang utak ko. Nga dili mo mag-apil-apis ka samok. Sobra yung hangyo. Hangyo lang ako. Nga muli kayo mas kagubot. Kinabalaka ko. Nga dili ka makatambong sa akong graduation. Graduation? Ha? Graduation, ha? Graduation? Unsa taday? Graduation? Mag-graduate na ko. Ano? Graduate ka sa unsa? Sa akong course ng criminology. Ha? Criminology? Uy, magpulis ka, di ba na? Kung swertihon ti kong. Magpulis ka? Mao ba? O, di kong. Kaninyo mga dudong, dahan-dahan lang ka mo, ha? Ayaw mo palabig arte. Ha? Pagkapiso pagyaday ninyo. Mag-arte-arte mo. Dadon pa ninyo ang Bulldog Boys. Unya, mga inutil di ay mo. Sorry, sir. Maya, sundog-sundog ka pa. Look at you. Tanawa, wa mo mauaw. Kamu pa'y nabunog. Crazy. O ang nakakabunog ninyo. Maaw sila si... Digong ug tikong. Kanto boys. Kanto boys! Shit! Hapit na ko mo declare og gubat. Di lang kay gubat, dali. Lalalagot kay kuha ng mga tatawhana. Di ba? Hingon ko, dada. Basta akong gusto. Imong tumanon. Of course, my son. Oo niya, wa pa lagi na mahipos. Wa pa sila ni Lampos. Kikinahala mo lampos sa sila. Relax lang, my son. Relax lang. Nay, bida nga naman pulis ang taon kasi risgo biya ng trabaho at taon eh. Tanang trabaho ti kong risko mangyod. Pero mas labaw na.
Karsanada ako magpulis. Tungod kay... Murag dili na nako matik ang ako mga nakita. Ano nakita ni mo? Iano na malgod kayo itong pipila ka mga kaigsuunan. Magdunulay. Ha? Oo, so may dunol? Aw, asin. Unsa? Pasayloon lang ko. Asa ni mo pero may makita ang magdunulay kasing? Oh, kinsa man day merna? Mao na yung dapit nga king ni Merna. Nga, yano lang kayo ang ilang pagdinulay. Naitindahan. Day, papalita ka og ice water. Ay, wami ice water. Bottle water, Tagpila. 15 pesos. Okay, papalita ko sa lang kapatol. Okay, bugnaw o dili? Bugnaw lang. Akadiyot ha. Mga batanon, pulos naghukas. Ang mga buhok sinapid pa. Tagas kay buhok niya sinapid. Doon na pa'y mga tato. Ang duha, doon na pa'y mga ariyo sa ilong ugdunggan. Sir, tara o. Salamat. Di arang bayad. Oh. Na ini dol. Tanaw na ako murag driver sa taxi. Kailan mo ko na niya? O siya kabantay na ako. Sekreto kay dunulay. Mura lagmi sabay. Sa iluay lang. Sa ilang mga kamot. Niya pa doon na ako eh. Yut! Palita ko, Bear, yut. Uy! Tulak, ha? Tingong! Uy! Tingong! Ikaw din ni Tingong. Ako tao ni Nong. Amot ba ka din eh? Malit kong tubig. Mama. Wala kayo biyahe Nong. Okay na. Sige Nong, biyahan tao na ka. Mark. Mo ngumyan sa ano ang dingong to, dingong kanto mo eh. Masig mo palag to. Sa'yo na to. Pitlog ko na to. Mali ba? Uy! Huwag mo dagan na! Huwag mo dagan! Nintik na! Silop! Huwag nang ganoon na. Ganoon naman. Gadakpan mo nung kabog. Dagpan. May nadakpan. Nanay. Ang driver. Huwag kantong iyang ginuul. Buang ako na. Timing kaayo. Day, Berna! Day! Oh, Tikong. Asigong. Ngano ka? Nagdali man ka? Asas ba digong? Uwa man ni Ari. Oo ba? Ang anong nangita man kaniya? Matias balita eh. O sa balita Giaan si Baydigo nga informer. Informer sa unsa? Paminaw ha? Inaani mo ko dito bo. Hello. Tawagan ko ni mo. Gano'n mo ta? Niya si Tikong. Bati nga balita. Sa balita. Ikaw mo igipasanginlan. Sa kinansa. Ikaw ko ni nagtawag sa pulis para madakpan tong driver o katong nagtulak. Nga kong tawag ako. Ikaw na ko nagpalit og tubig ito. O niya? Pagkawas na ako, mausay pagkahitabo. Samot man ka peligro ang imong kinabuhi ron, uy. Alam kalisang good. O gano'n din man kumalisang, Digong. Namiligro ang imong kinabuhi. Wala ko gibiling akong kinabuhi, Marana. Kung gusto sila, why problema. Digong! Padayon na tas sa trabaho. Mamulkit og magaligid.
vulcanizing shop. Mga mo na itong trabaho, magkabulingit in town. Niyata na butang sa iskina. Naibutor mo niyo. Dili layos sa kong naibutangan. Nangutanan sa kong silingan. Ang akong silingan mitudlo diri sa akong naibutangan. Ay. Patay natin nga rin tuyuan eh. Pasinong maunay. Magandap ko sa kong kagalikon. Hindi ada siya para utal. Dool na siya. Ikaw si Kwan, kanang Digong. Ako taon. Okay. Saya ato ni mo, Dong. Nahigip pa na, para ni mo, sir. Pada? Oo, sir. Unsa man? Dawata lang, sir, dawata lang. Mau ba? Dawa, sir, dawa, sir. Mo makoy gi-order. Basta, na mo, sir. Para mo man, Digong kanto. Okay. Pilay bayaran na ako. Bayaran ng delivery na, sir. Salamat, ha? Sige, sir. Arin ako. Sa kani. Kinsa nagpa-deliver ni. Ako nagkaroon ka na siya. Sa kani. Diyan ako. Putos sumay. Lingin ba ni? Nakuha ng papel nga liputos ng plastic. Calavera. Calavera? Kipatadan kong calavera. Si Digong. Hello, bay! Nawag mo ka? Ariyaw na ko. May ipakita ko nimo. Ha? Saan na? Ariyaw lagi ko. Ay ko yung last minute. Si Mirna? Pagiya lang siya, okay? Okay, bay. Giyaw na ko. Okay, bye. So, yung ipakita. Patuon mo yun, bay. Sila na klaseng paiti kong goberna. Unsa mo ipakita na mo? Simple lang good. Tanawang, kinimer na. Ay! Kalabira! Ano ka na, bay? Ano kalabira mo na? Ipadadaan ko ani ni bay? Usa? Ginoo ko. Kipadadaan ka, anak. Kisiripada. Bay, gideliver na rin, ha? Giputos umay bay? Giputos Oo umay. ba? Huwag sinagatod. Ito, bay, kisay na katod na. Matanong tuwa ko makaila. Ano naman yung tao na? Nga nagkipadadaan ka man, anak. Bida mo rin pag-game ni Sulga, bay. Tinawa na bay. Hulga din ako. Sa? Kahulugan ka na, og. Kamatayon. Ginoo ko. Unyoon sa man. Unsi buhaton ni mo, Digong. Unsay gusto ni mo nga akong buhaton ni Marla? Tago na lang in town. Ako mo tago. Nganong mo tago man ako? Nani pa si daan mo. Unya dali ka mo tago. Ayaw lang Marla. Pabuto na ko sila. Digong. Dili ka maluoy si mo kaugalingon. Naloy ba ya? Unya ano dili ka man mo tago? Unsa man magpakamatay gud ka? Biliwi. Pagkamatay gud. Wapaganin ako matuman kung ipanumpan mo, di ba, bisaan mo kung ikaw? Sa aranti ka, dad-onti ka sa altar sa kaminyon, di ba? O yun, saan pa man mo paghimo, ana? Kung mahimo ka ng kalabira, ha? Naala ko ang ginawa, Merna. Musa, wakay ang ngayon kadlukan. Digong. Basa biya ko pa nagsas Biblia. Gibasa na ko ang Salmo 91. Ha? Sabi, Salmo 91? O ba di kong, Salmo 91. Ang Diyos ang atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halang doon, magpabiling ubos sa pagpantay. Sa labing kamahanan, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manalaman, ikaw ang akong tigpanalipod, ikaw ang akong Diyos, o kanimo nagasalig ako. Gikan sa tanang katalagman, nga wa mo hisayri, ilikay kagyud niya. Ingon man sa tanang sakit nga makamatay,
Tabunan ka sa iyang mga pako, ug dili ka gyud maunsa. Ubos siyang pagtiman. Ang iyang pagkamaunungon maralipod ug magbantay kanimo. Nga dili ka niya mahadlok sa katalangman sa kagabion, ni pagbanhig sa panahon sa adlaw, ni sa mga sakit nga muhampak diha sa kangit-ngit. Oh, pwede kong. Lisurag barugana ni Digong Tikong. Ako ang magod sa day. Kanang doon ang sa puntugod. Lisod di mahigog matag tao nga way gikahadlukan. Oh, sabtal sa siya day eh. Madugay ka sa ni kalibutan na. Hindi lang. Laliman ka na, gipadadaan siya kalabira. Angay ginunta nga mahadlok siya. Pero saan man, di ba siya mahadlok? Digong, Oh, manang, ngano? niduol si Mirna nako og nangayog tabang. Saan ba nga ipangayo ka nimo, manang? Ay, dihangyo siya nako nga tambagan ka. Nga mulikay lang una aning dapita. Oh, nga naman. Nakadawat magkaha ka og kanang kuan kanang kalabira. Oo, ito. Okay naman. Nya. Ako itong gimong gidecorate na ko sa altar. Pa? Kinuok ko in town ni mo na unsa ka man, uy, Digong. Nahadlok in town si Mirna, uy. Tingalig mo abot ang adlaw nga anhaon ka ug patyon ka. Oh, paabot ko na, manang kayang. Kaya kung moabot man siya, ako buhaton nga siya ang mahimong kalabira ug dili ako. Mao kaya akong buhaton, ipaniguro ko kana kanimo nang kayang. Bida rin kayo mitang bay Digong eh. Wala kayo makadawat kilabira, bida. Di ko minimutang eh. Klaro ang hulgas kinabuhi ha. Doon ay taon ninguha sa itong kinabuhi na. Tikong? Bida, sus! Oy, day, agayaw-yaw ko rin eh. O, sa maday ha? Tikong, nag-uol ko. Bida, isang palabig kag all town. Ay, lang, kaya bida, magulaan ka na. Tikong, seryoso ko. Joke na, joke. Ayoko kumidyahi. Sorry kay driver na. Saan naman ako nas Digong, uy? Dili mo gid mo patuon ako. Saon nga doon naman ay prinsipyo yun. Saon na ni mo. Prinsipyo? Unsa klasehas prinsipyo? Ako ang maguday ang iyang prinsipyo, mao nga dili gyud siya mantigo mo bating hadlok basta wa siya sa. Dakong binugo ang prinsipyo. Hindi mo na. Bisag klaro kayo nga doon ay hulga siyang kinabuhi. Dili ka gihapon mo batig kahadlok. Kuya, sa mga maum na yung bati niya, di siya mo bating hadlok. Para na ako, dili po tingali angay nga mapasobrahan ang imong kaisog, Tikong. Oo, di mo lang. Sa ako na anak. Okay ko. Saludo na ko. Yes, maisog siya. Pero yung kaisog, makapanilipod ba na sa mga balaon niya ang mutama siyang lawas? Hindi, Mirna. Unsa man yung kaisog? Bulletproof siya, ana? Dili siya madutan og bala? Kuanday ka nang, hindi, Mirna, ang ato. Kay bao naman ta nga isog siya. Pero, unsaon man na nimo, uy, kung dili kita musibog og away. Dili bita nang higayon ha nga swertihon ta. Ang pangutana, kailabas siyang kaaway. Kuanday ka nang, ang mga taong abusado, ang bugiro, sa laktod, ang mga taong daoton may kontra na niya. O niya, kailabas siya. Kinsa man ko no? Kinsa may ang kaaway? Ang mga taong abusado, ang bugiro, sa laktod, mga taong daoton may kontra na niya. Pero karon mga tana ko nimo. Sa imong gipanghinganlan, nga abusado, hambukiro, mga taong daotan. Kaila ka? Kuan, kaning, lisod to bagon, Tiko? Lisod yun to bagon ay lisod. Correct. Lisod yun to bagon. Kaya kung maghisgot gud daotang tao, dili tingali maihapoy. Way listahan, ana. Sakto yun ka day, sakto yun ka, ana. Karon, simbakog doon ay mahitabo niya. Kaysa may ito pasanginlan. Agad lang yun. Aday, kung nailhan ba o dili ba? Si? Dili sa yon Tikong ang pag-ilas kaaway. Diba? O yung anong iris go, magindi mo imong kinabuhi. Bitaw, no?
Mao na akong pasabot ikong, mao ni akong punto. Tabangi ko pasabot ni Digong. Kinahanglan nga mosabot siya. O maminaw og tambag. Paningkamutan ako, David. Kining ako, concern na gyud ko niya. Tungod kay mahal na ako siya. Oh, day. May motor ka bebot. Dili alayonin ako ng putangan. Dini sa kong vulcanism. Liliyon ako. Sutaro ko kinsa pa siya. Kinalambagan daw ko. Sa bakaurala na ito. Kung ako ang way swerte, patay. Huwag ko'y nakita. Ang sakay sa mga motorsiklo. Dili ka na kang tikong mga motor. Ang sukuban lugar ako. Sakay. Nagsugod na baka sila. Makigtuwa na sila sa kamatayon. Okay, game. Murag dunay namatayan ako nga dunay kalit kami lamang. Kung kinsa ka man. Kung nagtinguha ka man sa kong kinabuhi, siguro nga mulampos ka. Pero mas labaw kong malikurong nga dili ka mulampos. May mga tunog ko na pati. Mga tunog yun. Nagkadolan. Dolan. Mukalit ko kawas sa dantion sa kong armas. Maria, patay ka! Pwede ko kayaw ay! Unsa? Salamat ka. Salamat ka wala ko kablita dahil Ito, papatil ko din mo? Ikaw mo'y hanggaw. Niabot ka, wala ka manang pitag. Huwag ka ng motor. Ngayon magda. Kang kinsa man na. Dili man na imong motor. Sa ako manang migo, restore bitaw ng motor. Ipa-check up ni mo. Mao ba? Palihog lang taon ko na, bibida. Daghan magkaibaw ang trabaho, bolkit, ayo, o guban pa diha. Tural, kayo tagmaayo para mabuhi. Kiyawa na ko eh. Ay, nainanong balibol eh. Single ko no. Manong. Tagayin naman ko no ang manong niya, ni mo. Tagadumanog ng kuno na. Akong kababayan? Imong kababayan, mau ba? Pupustahi ko. Tanawon ko lang, pero lisod sa mo pusta ko ni mo. Nagaamo ko ng kontra ni mo. Ya, dili, kang pusta din ako, ani ron. Ang ngita lang tag-financier, ni mo. Okay, sige. Ako lang yun sa Bayayban nga mo yung pusta ni mo. Ikaw, bahala ka. Kuyawan ako eh. Anong kuyawan, Kwan? Kisabi di kuyawan. Kalit ka ni Guwas. Tiyon ka sa imong armas niya. Sa ako, mag yung agtang porbida. Naniguro lang ko kay tingalig ako na hinon matipi. Dili mahimo nga ako ang mahimong kalabir. Baitin ko. Asa naman po ka, Maysa? Doon na inkwentro, may dadi. Inkwentro? Saan sa? Balibol dadi. Kontra si Tikong Hambugero. Gusto kong masaksi. O gusto kong mag-exercise. Maubad dadi. Ang paborito mong sports. Ang over the top. Yes, Briggs. Pangitay ko kontra ito. Ang pusta. Sky is the limit. Okay, dade, okay. Akong ingnon ang promoter nga si Basinilio. Para duha ka enkwentro. Enkwentro sa volleyball ug enkwentro sa over the top. Excited kay ko, dade. Pakita na ko nila. Kinsa si Santos Santissima. Yes, daddy. Karon dayon,
Kontaka ang promoter. Yes, Daddy, yes. Pangutana, ug doon na may musugal na ako sa over the top. Yes, Daddy. Kontaka na yun. Kay excited na ako. Dugay na nga wa ko makaduwa og over the top. Yes, Daddy. Kontako na nako. Uy. Hello, si Sir Brex. Hello, sir. Basinilyo. Uy. Uy, bundak, Sir Brex. Uy. Uy, kalagan ako ni mo, sir. Okay na ang duwa ninyo ni Tonyo nga taga Dumanhog. Okay. Wala problema. Pilay posta. 55,000. Kagamay. Papundi. Himuag si 110,000. O 110,000. Ano? Kadako man. Pupundi. Pero, siguro kang ikigyo mo duwa, sir? Oy, dili oy hanggaw ni mo. Ang akong manok na taga-Dumanhog. Maoy mo sangka ni titikong. Okay, sir. Basta, pupundi ang pusta. Papundi ang pusta ni Tikong. Ako yung... Papangitahan sila pinanser. Ako yung nun si Sir Brex. Ako yung nun si Tikong. Oo, tuod ay. Papangita ay og kontra ang akong dade. Kontra? Para sa unsa, sir? Kung kikinsay musukol diha og over the top. Over the top? Yes. Duna. Dunay mo duwa diri, sir. Ang kanang over the top. Good. Pupustahan na yan. Ha? Pila ka, ha? Unlimited ang pupusta ni dade. Wow. Siguro Maningkamot ko, sir. Og ba na yun? Ang duwa. Okay, sir, mo feedback lang ko ni mo, sir, ha, Brex? Yes, bayot. Magpaparabot ko. Bye. Over the top? Ha? Magpatabang ko ni Tikong. Oy, bay, kadiya saan nawaw ni promoter. Katawang bayot si Bastilyo ba? Sige, tubaga. Hello, Tuyab! Mayo kilig tubag ka. Asa ka karon? Di ako sa vulkanising shop ni Baydigong. Okay, ungkit. Good. Mo anak ko dar karon dayon, ha? Ay, may sabutan ta. Importante kayo. Sige. Paabot ko. Okay, bye. Bye. Bay. Promoter ba si Basilio? Nawag mo rin ko siya. Mari yun? Ray. Okay, paabot ah. Sige. Pero bay, saan pa yun? Ha? Di juga matuma na itong mga tambag ni mga mulikay sa taon ka una diri. Ayaw lang lagi ana, bay. Unang hadlok mo siya, bay nga. Doon ay mahitabo ni mo. Ingin na siya. Ayaw kadlok. Patay kon patay. Di tamalisang. Bay, pita, mahal mo ka niya. Di siya gusto bawa ka niya. Soltehis meron na, bay. Na, kung mawa man ako, free, papagitaan rin siya lain. Para dili siya mabakante. Bangas ka, Osa! Simple rin itong kinabuhi, bay. Dawat og naay uyab. Ugay uyab, saan naman. Dawat sa ta. Ida sa di mo, naunsama ka. Di gina ka minaw siyang mga tambag di ay. Di, masingon, minaw man ko. Pero, di siya mahimong tungod lang ng, kuan ba, mga hulga-hulga ba. Malisang ta, mawagtangan tagpaginabuhi. Usaan naman akong kamayng trabaho na ko, vulcanizing. Ayaw motor, usama na. Sakto sa ka. Bay, bisag ingon lang ito, Dani, bay. Vulcanizing siya, pero nagkabulingit man tirog ko, pero limpyo ni bay. Sa dahin tag pangayog motor, naman ko makita yung taong kwarta, di ba? Oo, sakto sa kayo. Biyahan ko niya, asa mo ko pa ingon. Maligya ako illegal. Di na mahimo na ko, bay. Di kinamahimo. Kung sa akong hangyo niya, hain na lang siya, pampuan na siya. Mag-ampo. Kay, nagtuumag ko ba nga kung naan mo ang Ginoo. Dili ka angay malisang. Pandungan kaniya sa iyang mga kamot. Batok sa mga katalagban. Baydigong. Digong? Hello, Langga. Berna. Unsa na?
Relax lang, langga. Ay, lang pala sa imong kadlo pa. Moingon ka lang, ana. Pero ako, matag minuto, kulbaan ko. Magsige ko na una nimo. Ampo na lagi. Ha? Ampo lang. Mawara ng imong kabalaka o yung mga kadlo kay bati nimo. Salag lang ni Lord side. Digong. Dili ko mahimo mo. Hawa ko tari. Di mahimo biya ko. Naku yung tao yung mga customer tari. Ha? Anong kung kayo? Ha? Ginagman ako makita matag-adlaw yung taon. Marna? Kanang kwarta makitaan ra na. Pero ang kinabuhi lisod, Digong. Nakasabot ko. Pero kalma lang. Relax lang. Basta timani. Mabuhi ko tungod nimo. Atik ba ni mo eh? Dili na atik. Di na atik. Digong. Di na atik. Basta timani lang. Mahal ti ka. O kang akong gugmani mo, may numero unong taming. Batok sa mga rautan. Magpakabuhi dyo ko. Honest pa. Digong. Basta tabangin lang ko kamo. Ngailikay ko sa karautan o kapanalipdan sa bisan unsa mga rautan. Bida, siya pumer na. Okay na. Ako na ang napasabot ng mayo. Oh, pero naas ka blakas ha. Oo, natural na. Kasabot kay ko. Mau lagi. Uy, nainabot ay. Sa bisnilyo na ba yan? Siguro ka? Mau na? Lagi. Ang promoter? Yes, bay. Ano gusto ni Brex? 110,000 pesos ko ng pusta. Sana na 55 naman tao ni amo. 55,000 naman ni amo Pagkita paglaing financer. Bay, may lang ito masang piti Sultihan ako si Ivan. Basin pa rin mo puno to siya, di ba, no? Kailasa kang Ivan, no? Puno na. Okay, sige. Gustong may baw si Brex karon dayon. Karon yung adlaw kay magpaabot ko siya sa 110,000 ang pusta. Kinala ko nung maabot ng kurtaha. Okay, Toy. Ug lain pa di ay, ang amahan ni Brex ba, gusto magigduwa og over the top. Over the top? Over the top? Kanang sa? Bo? Bo, mau na. Kanang pilagis kamot, kanang magkupot? Kana. Papangitaon ko no kung mukontra siyang amahan, ang iyang daddy. Magigpusta ko no, unlimited. Baya, no? Bay, overtop ko no. Ikaw, saman, sukol ka? Ikay Silver Stallone na panahon na. Overtop? Sukol ka, bay? Unsa? Overtop ba? Silver Stallone ka? Unsa mo koy? Sulti ba? Sukol ka? Ikaw na lang, para malingaw ta. Laban! Kay Glan sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Digong Kanto Boy. Sugilanon ni sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Spinner, Randy Nacordat Tayan. Audio Editor, Jeffrey Gabonada. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaniyo sa RMN Drama. Kumuto ka listeners ang part 4 sa Digong Kanto Boy no niya. Ni kamot akong ugma maka-upload tani sa part 5 kay mo pasta sa nabiyaan yung mga adlaw mga listeners no. Nya magbasa sa nako sa inyong comment no, dili na ko basahon tanan i-shout out na lang dito ning uban kay naglaundok ang comment mga listeners no. Ang una si Nimalus Ben, shout out no niya si Shun Production no. Shout out no, salamat sa pagpaminaw sa dramang Limbo niya si Ariel Rola. Shout out ni mo Ariel Rola no. Ug ni Nobres Alparas. Nung tanas nga trabaho ba kung ako sa DWHP wala no. Listeners lang ta sa DWHP no, sukat pa sa una no. Muna nag-upload ko ni kay para kay kibalo ko daghan kay parehas nako nga mahilig og drama no, mga listeners sa DWHP sukat pa sa una ba. Naka-idea ko kang mag-upload drama para ma-share sa tanan no, labi na sa mga OFW nga layo kay sa Pilipinas, mingawon sa pinulungang Bisaya, di maminaw drama no. Pura gyud sa Pilipinas no. Muna mga kalisinas no. Salamat kayo Nobres Alparas. Si Luz Bis no, shout out ni mo Luz Bis no. Thank you good sa sumpay ning imong upload. Maura gyud niya mong kalipay, mabawas-bawasan namong kamingaw diha sa Pinas.
Mao gyud no, sakto gyud ang ingon. Ay mag-upload og drama para malingaw lang natong mga listeners nga OFW no. Okay, take care always and God bless to us. Salamat kay Los Base no. Si Workers Vlog, thanks sa mga sumpay idol, way sa pa yan. Workers Vlog niya, si The Dimple Traveler, salamat sa pag-upload dyan, way sa pa yan. Vince Hurtado, okay, ibong drama po, salamat kayo niya. Si Lingel Habman, wow, thank you idol sa sumpay, way sa pa yan, Lingel Habman. Vince Hurtado, shout out from Samal boss, shout out mo Vince Hurtado, no, diya sa Samal. Si Dario Oshiga, namino sa Angkalag Nicolas, niya, si Sipri Greg Yung Dilamente, salamat sa pag-upload idol, way sa pa yan. Julie Wongs TV, salamat sir. Way sa payan, Julie Wongs. Salamat po sa pagpaminaw. Niya si Annalyn Samson. Wow, kanindot ang idol unta. Makaplay para ma-play mo mga record nga drama. God bless you, mga idol. Amping always. Salamat kay Annalyn Samson. No? Si Marge Albero, naminaw sa kanang magulat ako. Salamat kayo. No? Si Ikaw Raman Unta. Thanks po, nice drama naminaw sa Sapedakidak, no? Si Ikaw Raman Unta niya, si Gerald Maribaw, thank you, busing, way sa payo, no? Salamat sa pagpaminaw sa No Limit Tangere, no? Gerald Maribaw. Belmar G. Kanyete, nice idol action. Salamat sa pagpaminaw, no? Sa Digong Kanto Boy, no? Niya. Si Christine Diasis, Sir John, pwede ni mo tiwason ang bilangguang Bulawan, wala naman tiwasan ni amigo, taod na siya, walay upload nga drama. Salamat Sir John, amping kanunay. Salamat Christine Diasis no, nya kining bilanggo ang Bulawan no nga gi-upload ni Amigog Amiga drama no. Ako na siyang gichatan naging adlaw no. Ako siyang gichatan kay nangita lagi no, nangita sumpay ba no. Ang mao din wala siya ka-upload mga ka-listeners no, si Amigog Amiga drama kay nakuha niya ang cellphone no na basa kung sa dagat, nabasa sa dagat no, kinahanglan pang ipahayo niya. Una nga tingaling mga sunod buwan pa siya maka-upload og balik no sa bilangguang Bulawan. Pero di pa sure no kay ipaayuhay pa man niya kay naguba lagi sa nabasag dagat. Kining dagat kusog ni makaguba gid mga ka-listeners. So way ko ni. Ako ang katong solar power bank katong hinatag ra ba to ni Ma'am Life Journey sa una. Man na may isda ba? Nagidahan ako itong akong solar power bank. May akong gi-flashlight pa. Sus, kaya nahumol man kay sa siging lakaw-lakaw. Nagkalaw mga tubig. Nandiyan sa akong hawak ba? Nahumol man. Sus, makuray nakagumba. Kaya sayangan. Grabe, ng dagat na yun, makagumba. Kaya masukod na siya sa device. Kaya kamigo ba, giha, cellphone niya. Katong ako, katong pang atong solar power bank lagi inatag ni Ma'am Life Journey may naguba inon pagka humol sa tubig no naman na may isda ba dagat una nga Christine Diasnes no pabuta lang no kay di man ko mo upload ni God kaya ako maninggi hatag ni amiga drama ning bilanggo ang Bulawan no siya akong gipa-upload ba kay para na po siya drama ba. Salamat kayo no, sa mga pagpaabot no, pagpaminaw no, Christine Diasis. Si Aisa Alcosaybe, salamat admin dyan sa sumpay murag yung kag siyo ginapay. Salamat kay Aisa Alcosaybe no, taas naman na ang vlog no, ato lang yung paspason no. Basa na lang shout out ni Edwin Pancho no, shout out no. Ib Pancho shout out no niya si Christine Diasis. Aisal Kusaybe, salamat no ni aning reply sa kang Christine Diasis nga comment no gila ay siguro sig upload kay grabe naman sa ni mga listeners di naman jud makapindot sa like igo ra mo view wa jud mga comment mo na to akong spray no anong wala ka upload no kay nagubay ang cellphone no. Comment po si reply si ano Christine Diaz magyoy basin po siguro wala na siya ma-upload lain kay Jorot man sa ready drama bisaya alos tanan drama good. Amo na ta kung tubag no nga nagubay ang cellphone ni amiga drama no. Nya si Ib Pancho shout out no. Salamat sa imong makanunay pagpaminaw no nya si Juan Prince shout out no. Ni Ludi Mejia shout out ni Randy Castro shout out no nya si Amias Rudy nga po no, si Lindbers. Naminaw siya sa No Limit Tangere no, niya.
kuan si Edwin Panso, sa naman nila, si Nistayap. Shout out na Nistayap nung kalimot ko kung Nistayap na always ni naminaw no, driver ni siya nung makalingaw paminaw samtang nagbiyahe no. Salamat kayo Nistayap no. Nice mix pa dayon sa pag-upload kaya ang akong kauban na driver nga si Part Imuel Picasion na addict na pag sige paminaw si Tunyon daw siya. Shout out ko niya mix amping ka na shout out no ni kuan sa mga amigo no nga si Imuel Picasion. Tunyon din na siya na. Nalingaw siya sa hapidak-idak. Salamat kayo Nistayap no sa imong pagpaminaw no sa pag-share po sa mga drama sa imong mga kaila no. Nalingaw sila. Salamat kayo. Si Putkik, Putkik Sirin, ang tanaw siya sa kong vlog dahil sa una. Rudy Mia, shout out no niya. Si Badiday, hello, salamat sa sumpay, nagulat yun ko ani. Salamat kay Badiday no. Si Dari Oshiga, naminaw siya sa Kalaw Nicolas, si Rizal Betanzos, naminaw siya sa Ulimitangiri, salamat kayo no. Si Norberto Tisa Jr., naminaw sa CS drama no. Salamat kayo. Si Jackie Rose, excited gid ko pirmi sa sumpay ni nga drama. Salamat sa imong pagkugig upload migo. Salamat po kay Jackie Rose no. Si Puan Prince, salamat sa effort nimo sa pag-edit diyan. Uy sa Puan Prince, salamat po kayo no. Si Andel Sisiban, thank you sa inyo drama sir. Uy sa payan. Si Dari Oshiga Idol, salamat kayo no. Nya si Stabilita Riponte, naminaw siya sa Nulimitangiri. Pasensya no, nadugay tagsumpay sa Nulimitangiri no. Sorry kayo no, kay taas yun yung pagpaabot, wapat takasumpay, wapat takalugar. Puhaw na lang tingali no, dila kumusaad mga kalisinas no. Si Ceci Morales, salamat sa pagpaminaw sa Nulimitangiri niya. Si Buyet Kibit Senior, salamat sa pagpaminaw sa Pobreng Milyonaryo no. Si Maura dito. Ano ito mga kanasas, na kayo mag-intro vlog po para sa sorting di malasa, no? Manikamutan na makapulta ugmaan part 5 sa Digong ng Tuboy, no? Thank you so much mga listeners for watching or for listening. Amping mo ka na mga listeners. God bless us all.